Sana all kamo na po siya. Taga bukid. Asa ka niya dadon? Diba? Butaan po niya oy. Dili biya siya taga diri. Nya butan kaayo. Oh. Masugo jud siya bay. Pagtarong taga bukid boy. Okay. Basin mahulog ka ng buho din ha. Wala to siya, taga bukid girl, taga bukid nga mga tao. Namin diri sa bukid. Okay ra namo nga namin diri. Kay nindot kay siya view. Peaceful siya. Wala siya daghang sakyanan. Diba? Asa ka magkabo, ha?